lupig kanila. Di lagi. Dako kay abs silang manok oh. Hoy. Gis kita Nah, samad din yung kamot ba. Puyo, good, sobra na ka ha? Grabe na gyud ka. Kapit na yung kumapulin ni mo. Itari lagi ti ka. Kabala ka. Kay gabi ako kayong tingahan ako ni mong gabi nga nagsigi ka magagandhangad na ng buwan. Sige tutuga oh. Ibaw ko magpatari na ka. Agay. Sakto na ni sa kuan. Gabi nga nagpakita ang isang sinyalis nga. Tilimad unto ba? Kini magpatari na yun siya. Sakto na ni. Saan mo nagibit-bit mo, George? Mangutan na biyog akong sige bit-bit ka klaro ng manok sa pagtaon mo. Langgam? Ay, di ba? Ako ba? Itari na niyo? Aw. Ako ni itari kay gabi akong gipanid nagpakita masig sinyalis nga. Murag talagsaon ba? Kaya nga mo sa may sinyalis yung... Gabi igod. Tinga ako kay tutugaok mo siya dosis gabi Nah, Isige hangad na ng buwan. sultian ka lang taka. Basting ana nga manok na sinyalis. Tagas dusi mo tuktugaok. Dusi tabas ana. Si Dusi Tabas. Dusi igo. Dusi Igo. Sakto kina. Ako. Okay, ni ba ang tari dia? Na dia sa unahan. Abot-abot ba? Abot-abot. Sugod na din ang tari. Ilang pasakop. Abot-abot ang kalibunan. Oh. Saman. Murang manag-uyab dai. Ato ni tari. Ako tistingan nagtari. O sige. Yap. Dila may postan man eh. Abay lang ko ng 500. 500 muram kag minyo hinoon. Si 500. Kanang 500 angay lang kag sugala kanang 500. Angayan na sa mga minyo. San man taon kay? Kababi kang wadyo ko'y trabaho. Trabaho. 500 sa kanan ako. Wadi ka kasag ba ng silingan na to? Awa. Way hakot gani ha. Uy ako tubig. Way hakot. Sige. Grabe yan. Abay ka ni. Kini sige kay 2005 posta na ko ani 500 mga 3,000. 3,000 tanan. 3,000 gi. Di na gyud tapabay ha. Di ka tapabay. dito di tapabay. Dito pa bay. Sige. Ato ni tari kay Tari to na. sabi tan-aw nimo. Mate mind you. Guniti ko no. Mind you klase ni mo manok George. May klase. Wa pa may klase ron. Oh, grabe. Dagko gi pamitay ba? Ha? Dagko gi pamitay nindot kini tari gyud. O tanaw wala na iyang tapay. Lagi kurunahan gyud. Murag Coronas prinsipe. Lagi. Kini mo daog ni. Isog yun yung manuka gyud. Isog. Ano ba? Ayaw po siya matuhik ka tumata mabuta ta di na takapusta. Si isog gid sokol ni sa nimo. Matay. Awa George. Upat rabo kuya mo. Upat. Kasagaran na unuman. Partida na ni dance kontra. May himbes oh. Sus. Nah, talagsaon kag himbes. Lagi. Murag himbes budloy. Grabe oy. Grabe ang himbes gyud. Mura makuitaw. Ayo. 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 Saan to na nag-ayo lagi? Parang George. Ayo. Ayo. Sige, paliw ko kadto eh. Adto dito. Hala. Kolektor na sa motor. Ahak na ni Ron. Tabla ka nang gipustan ako sa manok Ron. Kita ko pagi ni be. Matay ma. Bayad ka ni sa motor ni kung lupusta sa manok. Kita ko pagi ani. Sa may ato sir. Kolektor ta ko sa motor, sir. Ya, maningil ko anang tagiya ng balay. Mao ba? Sige ako sagto ng tagiyan ng balay. Wala. Nga ano mo si Pring George oy? Asam to kung kontra. Tanaw na tong mag-atraka ba mo ani? Asam Ron. Oh, ikaw. Isog ka? Wala pusoy. Wala pusoy. Unya. Pring George. Wala ko problema. Saan? Di talo ha. Wala problema. Ba, isog ka? Wala po. Pring George. Oh. Isog pa ka ni siya? Dili na. Ha? Kolektor na. Saan man eh? Oh. Ayaw ko pagbi. Oh. Saan man eh? Oy. Oh. Sama ka Pring George oy. Diskarte na to. Lalo sama kay. Kita mo diskarte. Katong 2005 nga akong prepare ganiha. Inubayad to sa motor. Tuko kumagsam. Utok ba? Mindset ay. Bugay bukan sulti oy. Kabitan eh mong utok. Pala Nah, bugoy. dawa di. Makalingkawas sa bayranan. Ate,
tayar gid mo. Bagi mga tuta kay manari ta ta. Oh sige ta. Manari ta. Tayar gid mo ate ko. Nasok ang motor. Tayar gid mo prin Junior. Ay, andama to manok, andama. Oh. Andama to manok dito. Sige, Dua ka manok ha, dua manok. Meanwhile. Otro. Oh nanigabo. Ayo. Sam. Sam na tariala dia oy. Tarianan. Oh, dami manok lagi. Manok sama. Dami manok dar. Sam na mo. Kapunta mo mo pati man buhuan tay dire. Balok nga tao ning gipili nga lugar oy. Balok ang dakop man dakari tes kalibunan. Saro na mo punuan yung makapili og lugar nga kuan. Una napita green. Sus kya ano sa pa. Ho malagi asa ko taon to na mga pipe sugar na. Nganim gin mga sugarol. Sugarol do kita. Sama. Sama pait na ko. Diskarte ni. Sikat gilo ta sikat. Oh, pait sa kanya. Ana son. Ayo yo sa. Tatala ko nung Oh, hikapay. Oh, hikapay. Oh, parang kayo. Parang na gyud kani. So ni, ikaw kun hikap. Kara ang damang man gyud ka. Na mamaora ay. Maurang lupig tani ilaha. Oy. Dako kay abs lang manok oh. Ito aday. Na sinyalis do si tabas ko to. Sige, malig gym siguro ng manok siguro. Gid, parian ba? Ano? Ikusta mo? Di bisintos mo to ko ah. Abay ko no bisintos mo. Ibisintos. Mm. Ito magdako nila oy. Igor lagi. Hari ko na. Kapan na to ah? Isog hinon eh. Isog niya. Ito lupig tas abs, pare na barog. Atay na gano. Pero gamig abs to ay. Ang taha sila gamay gid. Ah sige. Sige. Sige, Tari. Ako buhay ni. Ah, kamo lang sa kana nyo kana. Ako buhay. Ako kuimi. Kuan 3,000. 3,000. 3,000 yo. Oh, Smell sige. good na. 3,000 mo ah. 3,000 yo ha. Ah, sige, sikat na. Ya, napay gawas. Ha? Napay gawas. Pila mo ha? 5 lang, 5. 5 ya. Mo hay pala mo. 5 gawas. 5 mo. Oh, ari ko dire. Pero butan niya na apelido 5 pesos o 5,000. 500 lang kay murag. Sige, api. 500 ko. Ah, sige, daw. Daw mo. Ari ka sa gawas na. Oh. Ari ka dire. Ah sige, hilo. Sikat sudungan tao dito. Sige. Sikat. Sa mudagan na ha. Kay wa man Teka tay. lang. Wa pa man ang buwang. Wa pa man nauray buwang. Ayaw hinapag ko. Saan mo kayo? Malarot ng kuwas. Ana managod. Ayaw tuk ana imo natukon na inom. Partido na nas kontra na imong game mo. Tuik. Tuik. Usa. Sig. Duha. Tulo. Ya, boss. Pabausan. Isa ka Pabausan na oy. Isikat mo na. Saan man yan? Sige. Saan man? Pabausan. Usa. Kan apa oh? Siganahan ka oh. Ikaw. Uy, managay skate up. Sana na lang manok eh. Manok kayo. Gi, buwi. Let's go. Matay maluya tagukod aning. Kena. Dilugin niyo. Chris. Budale. One. Budale. Oh, sa. Budale. Tres. Budale. Tayo. Buang tayo dire. Kami. Ibalik. Saan man ako mi? Bana man. Matay gatari naman sa mga tawhana. Pila naman nagipadlong sa barangay di magapong patuo. Di ako ang tuon bi. Oh, dagan. Daog, are. Pilde naman yung taning kalakiha. Bawa pa ingka sinyalis niya. Ako alay ko itong gabi unak eh. Nagpakita lagi sinyalis. Talagsaon. Sa kadugayon ako ni pagbuhi og manok. Kadto pa ko nakabantay og manok nga nagpakita yun siya tilimadon ba nga magpatari yun siya. Nya sama na ron. Dili man ta. Mao lagi di. Ay, tuo ng tilimadon oy. Dili na tiga nga way kuan si tari. Usahay ra baning na tilimadon mo po igara antong pamustag dako kayo. Pilde. Ay, sige lang. Hala! Biniranay lang ta. Tanod. Tayo ani. Malas yun na. Pre. Sa tanod pre. Ito yung manok pre kay mo dakpan ani. Ni tanod. Ni tanod tarong oy. Sure di ay. Saan man Na nagitanod pa pangihi nako. Tukoy. Ipadong na. Tarong oy. Ang tanod ari. Sige. Gigi. Taguin na. Sabiya. Oh, piya.
Sadya. Tari na sa mga buanga mo da kapila na mo gibadlong sa barangay nga. Dili na magtari. Tanawa gino nagatari pa mi. Ang gabor mo na. Unsa may tawag na? Dali, tari mo na na. Gabor mo na. Bawal mo karong tari, di gabor na na oh. Bawal yung kayo kay gibadlong naman mo sa barangay. Di mo na tari. Boom na. Ah, basta sugal. Dakop gapo na. Ay, nay kwarta kita dia. Pruiba, kwarta ha. Wala. Oh, Wag jud ay. kitams. Ya, tukan pang kato sa barangay. Nga, gaun sa midri, nga wa man. Tiyo-tiyor mo na. Oh, Ah, sige lang, muagi lang ko kay. Wala man day mo guduk ga. Tari day, abi man ako gatari sa haba man kay mo gud. ay sus, lingaw-lingaw ra ni mo ha. Lingaw ra ni. Ah, sige. Oh, Agi lang ko kay. Agi ako sa sabaa da. tayo, gabura. Tari. Tari daw. Klaro ni tanuda ni. Uy, sig tago na kumanok ya, kita matay ng tao.